Mukabat sa 15,000 ngadto na sa 20,000 ka mga supporters ni Vice President Sara Duterte ang gilaumang mosalmot sa ipahigan nga Grand Rally Mayo 9, 2026 sa Rizal Park, Davao City. Nasiran nga Mayo 8, 2026, nagkahiusa nagkaya nga sakop sa security forces aron ipahigan ng final briefing og security walkthrough nga gisalmutan sa San Pedro Police Station, Bureau of Fire Protection, LGU Davao, Public Safety and Security Office, City Traffic and Transport Management Office ug Task Force Davao. Matod ni Mar Masanggid, presidente sa Inday Sara 28 Movement, nga himuon ang aktibidad alauna sa hapon nga sabutan sa mga supporter gikan sa nagkirang bahin sa nasod Pilipinas. Manawagan, isuportahan si BP Inday. Ibalo ka karon si BP Inday gibatikos gi kaliwat kanan sa ang nagdaot, nagsira apan nadiri ang movement Inday Sara 28 movement nationwide, Mindanao ug Visayas, mubakab kami. Nagtuo ang mga supporters ni Vice President Sara Duterte nga politically motivated o ginimo ang mga pasangil nga giatubang sa bise aron dili kini makadagan sa pagka-presidente sa nasod sa tuig 2028. Kasama mo sa balitang serbisyo publiko, Radyo Man, Bien Abados, Tatak, Aramen.